Bangon na ba? Kaya mo eskwela ka. Naunsa man yung bataan ni nga. Nakahuman naman ang gugluto. Wala mo gyapon ni bangon. Taas kay kag pangandoy sa imong kinabuhi. Pagkahuman pa, ultimo pabangonon na mo. Di na nakahapit mo bangon. Tara dong nga, bugnon ni akong naluto ni mo sud anong kanon balunonon. Sa bataan ng taan. Natuwa sa ako sa kwarto. Dong, naunsa naman yung bataan ni nga. Di naman hapit mo bangon. Kitimplahan pa na ako ganiha og katas para mo bangon og sayo. Pistin yung bataan ni wa pagka magtutoy kagabi pag naghatag na ko ni bibiron aning animal. Huy, bangon na ba? Ay, pastilan wa pa ba nini mo ni mahurot? Bangon na mo eskwela pagka. Tara na ba? Bugnaw na kaya giluto nimo. Hindi ko mo eskwela. Hindi man kami eskwela nga dako kay pangandoy sa imong kinabuhi niya. Magsundaro man ka, sundaro, sundaro man ka. Kana unsa bataan ni nakaandam nako. Dan balo nimo dito bugnaw na gito ba? Tara, tara, tara. Dong, dali na dong, kaliko na dong. Naunsa man yung bataan niya. Ay, unsa man, kaliko sa siguro dito. Naunsa Hindi ko maligo ay. Ay, Bugnaw. uta man ang imong tao. Bahala na. Nya, maingon na po di mong maestra nga. Uy, gusto mo tapan ni mong classmate kay bahoas imong ilo. Dali ko maligo ay tugnaw. Nya, ang katong kagid na atang atang balon sa albularyo na ayo na to. Wala pa ay nakapagyapon. Kaliko ganing didto. Tugnaw lagi kayo. Sa man yung bataan ni nga. Ultimo pagkaliko. Di naman hinuon maligo. Ah, tugnaw kayo. Ah, sige, pag-ilis diri, giandam na lang ako imong mga sanina, oh. Diaray mo sanina, oh. Pag-ilis. Di na lang ko eskwela ay. Ay, naunsa naman yung bataan. Sige, sige na, sige na. Dako, ikaw pangandoy sa imong kinabuhi. Tapos, dili ka mo eskwela na, Ano no? ay mag-eskwela. Oh, pag-ilis. Mukha mo sapatos. So, Sa bataan niya. Ya, kay lihok na muro magbabay. Oh, sulod ka sapatos. Sulod ha, kaya ako kukuha rin imong balon rin. Saan mo ni pag ikot sa kong patot pa? Ay, unsa mo ng bataan nga. Ultimo paghikot sa iyang patot, di na kamao. Hindi ko kamao, ikaw ikot pa ba eh. Ani ra paghikot, oh. Sa bataan nga ultimo paghikot sa sapatos liston di na kamao. Ana sa sunod di ana paghikot. Na. Pikas pikas. Sa taon bataan nga daghan pa kog andamono nimo nga napakay balon. Napakay sus. Maganda pa kasi mong balon. Nasa naman ni bataan eh. Maganda pa kasi mong balon. Kini ha, imong balon. Panood to, dahil panood to nimo ni. Oh. Taan nga. Banda mo ay ang sudan. Wala akong sudan mo. Maura na akong balon pa. Ay maura. Ah, Gigamyan ka ang balon nimo. Gamay ra na. Dako man na. Mabitaw nga imong huna-huna wa mo to, lawas ra nimo na dako. Mas imong pagka-school kinder, kay puro balon imong gunahuna ra na to. Mineral water nimo. Oh. Kung gusto ka mga pe, napay kape oh. Padanan tanan. Oh. Na ang Kung bibiron pa. Oh, di na to kanta ni. Sulod na to da. Oh, nay. Kung gusto ka nga to nga, dili ka mamlito kay water, dai tubig, dai. Oh, okay na ni. Okay. So, ang importante makagraduate kag eskwela. Pero uno na katuig na aghap kas kinder na sa na ka. Pag mo. Ah, bata ni kung Ay, naon. Sige, lang gigamit ka ng balon nimo. Nahala na. Ako na kamalit ka na. Magsuot ko kundi para ay. Law. Saan bataan? Ito lang ko sa eskwelahan ba, dapoy baklay. Gipalitan naman ta ka og bike na. Para ug wala ko, ikaw na magbike-bike dito. Ah, sige. Yung kalimot og sulod og helmet na ka kay mabuang kag samutan. Ah, sige pa. Oh, pag ginahinay dong ha, ang helmet. Ayun, sulod ko ng helmet. Pag ili kayo. Ano bitaw sa anak ba? Hop, gid siguro gid di mauli eh. Gipasakay ka na sa bike no, kay arong dali man eh. Gituklo naman hin pagkahanggawan, gid ni bataa ba. Sa naman yung taon ng bataan, lawas man dako ani yung taon. Ay, may ginisulod ang ulo ani. Pabike manoon ta. Ito nga mga tudong. Wala ko kon. Nga naman mag-iba kaya ng bike nimo? Nagdali manggud ko kon. Malit ko. Ikaw ako nimo dong, ano wala nang magsakyan? Nagdali manggud ko kol. Palitan ganay kag bike sa papa nimo para sakyan. Hanggawa na lagi ni mag-utok mo. Ah, sige kol, magsige manoon kag samok-samok ko, malit na pud kog samot ani ron. Sige, Ricardo. Unsa man ang anak ni pare mo kung nga gipalitan og bike baklayan ni noon. Diki gyud. Buwang siguro to si angkol. Sige, magpangutana. Akong gituklo dambay. Kapart, wag ko nasayop sa kong istorya. Diri gyud ni agi. Diri jud, duuya ganing angkol mo ko ngoy kay biyaan pa siyang asawa. Binlan pag anak nga pahing-pahing. Oh, jud. Diri na lang gay kung agi sa bagnot kay karong dili batsi batsi kay dito sa dalan. Wag yung Muko na po na to ning pahing-pahinga ni kay para di na po ni ka adto silang eskwelahan part. Sige, sige. Kinsa man gipupuan nga. Idan ko ning mga bataan, di ba kay gara-garaan na purguro to nila tong anak ni paring mukong ba. Oh, pre. Nagunsa man ka pre? Ganina ra ko dire pre oy. Naglantaw ko nung kinsa inyong gi. Babaan ra kay basig napon napon may gara-garaan ba. Kinsa man yung gara-garaan dai pre. Ganina lang siya kapahapa dito ba. Oh. Ay, naay ko palagi. Ang anak ni paring mukong. Oh, anak na ni Angkol Mukong. Daan ko palagi. Mo gid na inyong gi ring-ringan ganina pa. Ato lang, ato ano po ng gara-garaan. Sige, sige, sige. Ah, ano na lang. Gara-garaan tanan niya. Di na ko napasundon sila sa eskwelahan para masigig balik-balik og kinder. Sige, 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 sige. Sige, sige. A B C D E F G H G H siguro to. Dug, dug, dug. Oy, jaman mga Ah, kuya. magkato ngano. Diri makaniagi na. Magnutan man eh. Ito na yun. Magnot kay diri. Oy. Patsi kay dito sa karsada kuya oy. Ah, diri gid ka moagi na. Sigbutan, nay tarong nadalan to na di ka makatulan. Diri gid ka moagi magkatol-katol ra gid ka. Batsi mangud kay dito ah kuya o kay lain kayo mo moagi dito ah ba. Ah, naa maguro kay gamay. Tarong itong dalan di pa ka makatol-katulan diri gid ka moagi. Ako pag inaay gamay ron kuya, kamo siguro inay gamay. Kamo nga amon mo diri ah, nagatang mon mo. Dili siguro ako inay gamay siguro, kamo siguro. Sulod ana imong bag, dako man kayo na. Bitaw. Todong. Unsa gi kay sulod ana dong? Balon ako nik mga kuya. Kuan kanang paniudto nako kay dito lang pud ko mamahaw, wala man koy pamahaw gikan. Mao ba? Walang tawa daw may anak kung sisulod gid ana imong bag. Kay mga kuya, ayaw lang ninyo kauna akong balon na. Ako sa ning ibutang ako ang bike. Ayaw ninyo kauna akong balon kuya ha. Oh, ako nang kuan paniudto pamahaw. Grabe dako wa gid gailang-alang sa imong papa no. Lagi ni heater. Mga pibe ako dito sa eskwelahan niya ay magkuan maginit ko kay Sukar. para para man sa kong kuan sa kong gata. Oh, unsa man eh? Kuan ang bibiron. Kani. Kani. Ana ako mineral tubig na ko namin. Wala pa su su ay kining mao na akong kuan, mao na Ano man eh? Kape. Kape bitsin. mao na akong gata ibutang diri sa bibiron kay magtutoy maman ko. Wala na ni sulod. Wala na, mao na lang ni. Ako na ning ibalik ko mga kuya ha, kay mas mali. Grabe pud imong papay wa man galang-alang. Ako sa ning ibalik ko basi manit na ko sa eskwelahan, grabe ko sa akong ma'am ron. Sige mga kuya ha, salamat mga kuya. Ayaw, pangapak kuya kay ako ha, beling helmet mo, noon pangapak ko noon. Ayaw, nagilabti kuya. Ayaw, ayaw, ninyo gilabti kuya kay. Wala na ko yung kauno ninyo kuya ba. Ninyo gilabti. Ang pagkuhan ko, madugay ko dito. Kamu manggo, magpangilabot. Kuya na ba yun? Ako. Ayaw, ayaw lagi. Ayaw lagi. Pangilabot lagi. Upaw! Upaw! Upaw man ikaw ay. Upaw! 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 Upaw man ka dai. Upaw, upaw, Upaw! Upaw! Lagi mo pangilabot. Upaw! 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 Ko sa Robia Store, labaw na katinilig sa tauha. Shout out eh. Okay ko na pod. O gar kwan kang Brinda. Brinda Midge. O gusto mo makapalit og ilimno na brotohon nara sa Robia Store located in Purok 3, Tano lang. Salamat.